Hello, maing adlaw ka na tong tanan, no? It's your day, it's my life. It's my life. Kita mo no, nainangka. Wa man tay lingaw diring dapita, okay ni may tong kalingawan. Natay mga kauban diri sa balay, mga chikiting, di man mo kaon og tibuok nangka. Tibuok nangka. Buwa. Kisabay mo kaon og tibuok nangka lagi pod. Kani may tong kalingawag loto, ato ni siyang himuong jam. Di jam sa pultahan ha. Basta kay jam, mao na siya. Ato nang ginahinayag himulbol no. Atong gitagsa-tagsa. Pag humaghimulbol, ato din ang hiwa-hiwaon din. Ato rin tigbas-tigbason din daw. Paspasag liyo kaya ba. Anad kay madag hiwa paspas kayo. Ba. Murag diingikan. Kinsa bay di maloya atong hiniwaan na paspasa. Nakatunga na ko no. Karon pa ko kay numdum nga naa man koy power tools dayoy. Naman koy grinder nga tinapigan day. Kang katunga ato na sang grinderon. Aron indot sa quality ba? Aron ingnon nya butangan din nato kuan. Class A nga kamay, pangpatamis gamay ba? Ana magyud na. Butangan sa natong tubig para di sad pilit kayo ini grinder. Grinder. Ba. Unsaon nagbinugo mang sinyalan, naam day tinapigan, mao na diha. Ngano bitong hilig og tago-tago, na di tawo bitong hilig og manago gamit. Nawa ang resulta di mahimo na lang antik kay makalimtan naman. Tanawa, di ba nindot kay pagkadugmok kasi katong gihiwa-hiwa. Ay sus, asa jung utok gibutang. Ba. Nya di na ta maglangan okay, lamay na kay snack ba. Ready ng kaladyo dahil butang sa natong kalaha diha. Nya kani nga atong gi-slice mo yung una natong lutoon kay dugay pa man siya malata no. Kumpara atong gi-blender ba. Nya pagkahuma dia butangan sa natong tubig no para basa-basa ba. Ana magina kisa di ganahan og basa. Ba. Nya buburan din natong mga abog-abog sa kabinet. Abog-abog kabinet. Class A nga sentral ba. Ana gud. Takloban na yun. Huwat lang kitag malata gud. Mo ra ginaya tong routine. Takloban, kuraw. Nya paglabay sa pila ka tuig, ana na siya no. Lata-lata na siya diha gamay. Nya human diha di na to kalimtan tong atong gi-blender no. Ato na lang pong isagol diha. Nya ato na ring mikos-mikoso no. Mikos-mikos insan. Ana ra gud mo ra ginaya tong buhat gud. Mikos-mikos. Kutob gid siya nga may sticky. Nya butangan na tong limon no. Duga sa lemon para aron ingnon yun ya expert namang luto. Ba. Nya paglabay pila ka dekada, ingana na siya no. Sticky na kayo eh. Sus, tanawa ninyo, tanawa unsa na sa kay sticky Di na gani siya matagak hapit sa luwag Sus. Ining okay gani ingana na siya kalamoy, okay na gani sa no. Lahi sa tong okayo nimo nga mugahi kani siya kay ini okay ni mo mulumoy. Ba. Lahi to mugahi Okay na na sig duwa-duwa. Okay na mga na ta. Wan perting plastara. Sus gipalaman na span nya giparesan kape. Agoy pagkalame. Huy.